Alright, magpapundok ng kanan. Alam sa pagtuon at sa pagsugod sa automatic sa insight sa loob. Let us pray. Kami mo Diyos, panangakat na amahan sa hapunan ni Diyos na po ang aking pagpasalamat sa inyo. Sa buong Diyos, ang magyapon ng inyo amahan sa halimbawa. Holy Father, na pagsimba kanina hindi amahan sa Panginoon o sa Panginoon balaan ang Diyos kung nasayot kami na ikaw ang Diyos na nagalantaw sa mga kasing-kasing ibig ko Lord sa paman ang una-una kung pinasayot Lord ang aming tumuong tuyo ang pinupadayon kami o Diyos sa simbang mga lagat kami magkatulog o Diyos sa pagkanamo mayaon pagkaday ko sa magkagutan sa kasing-kasing Lord ikaw kami kayo Mao ka na kita Diyos. Tumo ang tuyo Ginoo sa kalusa. Na ang karon sa buhay ko. Bless man Lord ang mensahe. Pagduot o Diyos sa mga minuto ang pagsusukan ng pulong. Nasa Diyos ang nalipay. Mga tuaman dili na kami sama sa Ginoo Santiago. Dili na focus ang automatic dili aman. Amo ko kini i-apply o buon o Diyos. Multi hours para God. Mas Sigubani kami, pusa o Diyos, ang lahong sa yawa, hindi ito makasulok-samok, pagsimba niya kanimo, gamitin o Diyos kaaway, mga katulog o kalayo Diyos, wala alaman, uling kadasig, kalipay Diyos sa kumatis, dalay kong ikaw, pagsigubani kami, dalay kong ikaw, so wala ka magpunta, Amen. Galing ito na, ay pali. Sa pagtuon sa mensahe sa Ginoo, atong pag-aabrihan na kamatag-usa nga Bibliahan Book of Acts chapter 10 verse 1 atong kining pag-atun-an anto sa 8 atong isgutan ang kinabuhi ni Cornelius na kung unsa siya kaniadto sa panahon nga tuwa pa sa gitawag ni Jesus. Acts chapter 10 verse 1 down to 8 atong kining pag-atibagan sa pagbasa basahon na kung verse 1 Basahan yung verse 2 ang ako at 3 at matapos na ito ang verse 8. The Bible says in Acts chapter 13 verse 1, sinulati Paul nga ito na. Sinulati Paul's Acts, there was a certain man in Syria called Cornelius, a centurion of the band called the Italian band. He saw in a vision, immediately about the 9th hour of the day, angel God coming into him and saying unto him, Cornelius. Then he looked on him, he was afraid and said, What is it, Lord? He said unto him, The prayers of thy house have offered before God. And now send me to Joppa, and call for one Simon, whose surname is Peter. Verse 7, the Bible says, And when the angel which spake unto Cornelius was departed, he called two of his household servants, and a devout soldier of them that waited on him continually. And when he had therefore sent them, Diyos, pagkapanalangin siyang pulong ibasa. Ang Acts chapter 10, verse 1 down to 8. Atong topic na pag-aisgutan karon, the value of worship. Ang ginatawag ang pagkabililhon, yung value, kaya kahulugan. Ang kahulugan diya sa panimbahon. In Acts chapter 10, verse 1 down to 8 sa atong gibasa, tulo ka punto nga atong pagatun-an karon. Una, devote man, fear God, and pray to God always. Tulo ka butang nga atong makita sa atong gibasa sa Acts chapter 10, verse 1 down to 8. Si Cornelius, usa ka tawo nga, kung makita nato sa unang punto, si Cornelius, usa ka tawo nga diboto diya sa Dios. Usa ka tawo nga grabe ang iyang kasing-kasing kung misgot tag panimbawon. Kung misgot tag word nga devote, kini bang devoted kayo. Makita nato karon dinhi sa kalibutan, makaingon ta labi na gyud sa mga tawo nga wala gyud kaila og Dios silang kinabuhi. Mga tawo nga nagasimba og dili tinuod nga Dios sumala sa malaang kasulatan. Ingon ganita nga devoted kayo nga tao, di ba?
bisan dili tinuod ang Dios iyang kaligaran, pero makaingon ta grabe kalibutan. Grabe kalibutan ng Katoliko, ano sa pamalugan mo, di ba? So kini si Cornelius sa verse usa ka diboto nga tawo. Grabe ang iyang pagkadiboto diya sa pagpangalagad sa Dios. Kung muisgot tag panimbahon si Cornelius, iya ka nang gitipigan sa iyang kinabuhi. Kung muisgot kita diyang paghatag o paghalad sa iyang kinabuhi, gihimo ka ng Cornelius sulod sa iyang ginatawag kinabuhi igsoon. He's a devout man. Cornelius is a devout man. Kung muisgot tag panimbahon, iya ka nang gihatagag value. Iya ka nang gihatagan o ginatawag importansya sa iyang kinabuhi. Kitungod na sayod siya nga ang panimbahon dili tiyaw, dili yaga-yaga, kundi bililhon ka na at ubangan sa Dios. Amen. Basta muisgot tag panimbahon, kinahanglan sa matagusan atong kinabuhi, seryoso ta. Right. Diba? Dili man yaga-yaga ang panimbahon. Muabot mang taknag panahon, makaingon ka sa Jesus sa tuwa nga, dibuto kay ka nga nangalagad sa kuha. Dibuto kay ka nga nagasimba sa kuha. Naot ko, nga pangutana karon sa matagusan atong kinabuhi, muabot ang panahon. Kung pangutanon ta ni Jesus, dibuto ba ka nga nangalagad sa kuha? Panahon nga apakas kalimutan. Ikaw lang mismo makatubag na lang. So, nigana. So, si Cornelius, usa ka tawo nga devout man, diboto diya sa pagpangalagad sa Dios. Dili ni diboto diya sa mga lain nga mga bulaton, kundi diboto kini diya sa pagpangalagad at ubangan sa Ginoo. And then, ikaduha, fear God. No? Si Cornelius, una usa ka tawong diboto diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Tanang bulaton sa ginatawag, tanang bulaton diya sa ginatawag Ginoo. Tanang bulaton sa simbahan, iya ka nang gitipigan o iya ka nang gihimo sa iyang kinabuhi because Cornelius is a devout man. And then ikaduha, fear God. No? May nadlukon sa Dios. Kung muisgot kag may nadlukon sa Ginoo, ang kahulugan sa panimbahon, iya ka nang gihimo sa iyang kinabuhi, kay tungod nasayod siya nga sa iyang kinabuhi, kinahanglan nga mahadlok siya sa Dios. Kinahanglan nga sa iyang kinabuhi, iyang tipigan ang pagkahadlok diya sa Ginoo. Mo kana sa iyang kinabuhi, iyang gihatagag value ang panimbahon. He fear God. Kung ang tao dili mohatag og bilis sa panimbahon, buot pasabot wala say kahadlok diya sa Ginoo. Amen. Right. Kung ikaw di mohatag og importansya sa panimbahon, ginatawag ginatawag kanang tawag murag walaon murag wala importansya sa atong kinabuhi. Pasabot dili ka man natutos. So makita na to sa kinabuhi ni Cornelius. He feared God in all aspect sa iyang kinabuhi. Tanang butang iyang gikadlukan at ubangan sa Dios. Muna atong makita nga si Cornelius usa ka taong diboto, usa ka taong may nadlukon sa Dios ug atong makita sa iyang ginatawag testimonya sa iyang kinabuhi nga ingon niya taong may nadlukon sa Ginoo. Naot ko sa matagusan atong kinabuhi nga nadlukon ta sa Dios. Amen. Kung mismo tag may nadlukon sa Ginoo, panahon sa panimbahon, dili mo baliwala, dili na tuwi mo baliwala lang, okay lang. Pero wala man kay na importansya. Wa man sa pastor. No? But God knows our heart. Amen. Sa pagnas pastor, kung sa akong kasi dili ka seryoso. Ngayon mo nang Amen. ba? That's right. Wa ka natin sa Diyos. Muna kung imong hatagan ug value, kahulugan, importansya ang panimbahon, ang pagsimba sa Dios. Pud pasagot na yung lubot sa Dios. Amen. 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 So si Cornelius, iyang gihatagag importansya ug bili ug kahulugan ang ginatawag panimbahon tungod nahadlok siya sa Ginoo. Tungod may nadlukon siya sa Dios. Ingon diri ikatulo, pero ato pa nang balikon ron. No? Ikatulo, and pray to God always. Kini si Cornelius ba, kung natay tao makita ni, kinani, diba? Kinagay ni, mo man gipangita sa babae. Hay, mo man gipangita sa kataong dibuto. Gusto anon? Dibuto nga nangalagad sa Dios. Kanang aspeto sa mga activities sa simbahan. Ya, nani, dibuto gud nga tao. Mga uban dibuto kay bisag mali ila, grabe ka dibuto. Right. Si Cornelius, grabe na, dibuto nga tao. Sa kataong may nadlukon sa Dios. And pray to God always.
tao nga nangalagad sa Dios, tao nga nagilag Ginoo sa iyang kinabuhi, ug tao nga nagahatag og importansya sa panimbahon, ug ingon niya ang tao nga minampuon diha sa Ginoo kanunay. Mo kag word nga always. Kanunay ni, wa ni guro undaan ni undang. Lain po kayo sa gagungit ka nagampo ra gyapon ka, no? Kung sa wala may sakyanan kanadto mga lain pa mang mga sakyanan kanadto, lain ra man karon kanadto. Kung dili kay but pasabot kanang kanunay gyud pero but pasabot re, iya gyud yatagag importansya ug bili ug takna ang pag-ampo diya sa Ginoo. Sa atong kinabuhi, when we worship God in our life, kung sa panahon nga musimba ta diya sa Ginoo, mo una-unaon ba nga kining panimbahon importante ni sa Dios. Kining panimbahon hatagan kunig dakong kahulugan. Kaning panimbahon murag dili nimo imong baliwalaon ba? Mo ni si Cornelio sa iyang kinabuhi sa devout man. Dear God, I pray to God always. Sa atong matag usa nga kinabuhi, labi na gyud ang prayer meeting. Magahimo tao pag-ampo, paghatod sa pag-ampo diya. Makita na to labi na gyud si Cornelius, bisan dili prayer meeting, hatag siya panawin. Naut ko sa tumatagusang kinabuhi, dili ng prayer meeting taas-taas ang atong pag-ampo. Dili ng prayer meeting ang magdugay kita matapos pag-ampo. Naut ko napoy time dayon na mas taas pa ang oras nga atong gigahin diya sa pag-ampo. Diba? Takna nga minapuon ta sa Ginoo. Ilagkan tag panahon diya sa pagpuri-puri sa mga butang nga dili makahatag og pagdayeg katubangan. Look at the life of Cornelius. Hina? Is the right na ba? Hina kay si Cornelius, kung makita na to sa iyang kinabuhi. And then, unsay nang tabo sa iyang kinabuhi? In verse 3. Siya sa mitanaw, nakita diya sa usa ka pananawon. Sa ikasiyam katakna sa adlaw, usa kang anghel sa Dios nga nangaduol kaniya, ug naingon ngadto kaniya Cornelio, ug sa diha nga siya mitan-aw kaniya sa nahadlok ug mingon unsa kini Ginoo, ug siya mingon ngadto kaniya ang imong mga pag-ampo ug ang imong paglimos na isa ka ingon sa usa ka handumanan at ubangan sa Dios. Sa ato pa niay, kung muhatag ginatawag kung hatagan nato og dakong kahulugan o bili sa atong kinabuhi ang panimbahon, and then we pray to God sa panahon nga mag-ampo ta diya sa Ginoo, muhatag ang Dios og katubagan, naminaw ang Dios. Ingon gani sa verse 4, og sa diha nga siya mitan-aw, ug siya diha mitan-aw kaniya sa nahadlok mingon unsa kini Ginoo, ug siya mingon ngadto kaniya ang imong pag-ampo ug imong ginatawag ang imong mga pag-ampo ug ang imong paglimos na isa ka ingon sa usa ka handumanan o tubangan sa Dios. Word nga handumanan sa Diyos. Wow. Kanang handumanan, yung kag-remembrance ba? Memorial ba? Memory. Dili malimtan. Ba? Sa ato pa, kung seryoso ka nga nangamuyo sa Diyos, kung wisgot ta og panimbahon, kung wisgot tag pag-ampo diha sa Ginoo, kung kinasing-kasing na, dili na kalimtan sa Diyos. Kung bisan pa muhatag ang Dios og katubagag way o dili pagitaknag panahon nga iyan ang ihatag, but ang Dios nagainomdom sa pag-ampo, di niya nakalimtan. Gabas si makaingot ka, Lord, imo namang gurong gikalimtan ang akong pag-ampo. Lord, murag wa man nimo hatagig bili ang akong pag-ampo. Ingon sa Ginoo ang pag-ampo ni Cornelius sa ingon sa Dios. Ang imong pag-ampo ug ang imong paglimos na isaka ingon sa usa ka handumanan. Handumanan bangon sa Dios. Usa ka butang nga mahatag nato diya sa Ginoo. Nga mahimo Ginoo handumanan sa Dios ang imong pag-ampo. Why? Prayer is the way to communicate God. Okay? Ora man niya to communication sa Ginoo. Di man ta pwede mag-text, Lord, asa na Lord ang katubagan sa pag-ampo. Di man ta pwede mag-Skype sa Ginoo. Di man ta pwede mag-usaba, mag-Facebook sa Ginoo, mag-chat-chat ta Lord. Asa na? Tubag sa pag-ampo. Prayer, the perfect value sa pag-ampo. So sa atong kinabuhi, kung imo lang hatagan yung kahulugan ang panimbahon, di mo sa panimbahon worship, nalatanan
pag-ampo sa kapanimbahon sa Ginoo. Sana kabutang nga imong gi-worship gisimba ang Dios. So matag-usa na itong kinabuhi. Let us always remember. Should always remember times. Yang prayer isang kabutang na dili kalimutan sa Dios. Handumanan sa radyo. Handumanan. Sa usa ka No? tao. Pero sa Ginoo, when you pray to God, labi na karon sa kapagaymuon, maampo ta sa Ginoo, sa kana kanumanan tubangan sa Dios. Amen? Mana na tubangan sa Ginoo. Mga pwede nga Lord, mao na kong hatag sa Lord, numanan niyo. Pray to God. Ingon na diri, ug karon pagpadala og mga tao sa Jopa og ipatawag ang usa ka Simon kansang angga mao si Pedro ug siya nagapuyo uban sa usa ka Simon nga magtitina og banit kanang kansang balay duol sa daplin sa dagat siya misulti kanimo usang imong angay nga buhaton. Inani sa kinabuhi ni Cornelius gitawag sa Ginoo pud ni gitawag nga muhimo nga mga lagad sa Ginoo ba nga magtawag siya uban nga tao nga sumala sa balahang kasulatan nga ingon sa Ginoo nga ikaw ka ato nimo Simon nga gianggaan og si Pedro nga muhimo pod og sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. So sa atong kinabuhi kung muhatag kag baliyo sa pagsimba sa Ginoo night time tawagon ta sa Dios. Presenta sa Ginoo. Ibutang ta sa Dios ngadto sa mga lugar nga wala pa gyud nakadawat kung nakaila sa Dios sila matag-usa. Amen. Si Cornelius kay tuod nakita sa Ginoo. Labi na karon sa matag-usan pag kinabuhi, gitawag ta sa Dios. Tungod nakita sa Ginoo nga naapay kasing-kasing natay tugma daog kalan. Usa day rason nganong naatas may gusto. Usa lang man ba? Tungod gusto ta mo daog kalag. Amen. Mura man atong tuyo og kumong anong suwilat ta nganong isulutan rin. Ba? Aron mo daog lang magdugalag. Di man ingon sa pasundayag sa atong kaalam. Sa atong beauty. Kung dili ang sa gumong tuyo kadyo nganong sulod na diri. Paggamit as Ginoo kitong nasa tong kasing-kasing mo daog kalag. Amen? Labang karon gyapon pabilin pa ba ang kadasig sa pagdaog sa kalag? Amen? So sa matag-usan natong kinabuhi, ang pangutana karon, nahimo na ba nga yatagan na itong value ang palimbaho diya sa Ginoo? Yung kag value, pagpili or ginatawag kahulugan. Kung bang yatagan o kahulugan ang pag-ampo. Kahulugan ang paymanadlukon sa Dios. Nagyod kanibang nahimo nga dipunto diya sa Ginoo. Tulo ka butang angay na dili gyud nato kalitan. Kung nahimo ni Cornelius sulod sa iyang kinabuhi, mahimo po nato. Amen? Amen. Mahimo po nato. Kung si Cornelius dibuto diya sa pagpangalagad sa Dios, mahimo po nato. Amen? Kung nahimo ni Cornelius sa iyang kinabuhi nga may nadlukon sa Dios, ingon niya with all his house. Grabe. Tibok niyo panimalay. Tao, panimalay ni nga may nadlukon sa Dios. And then yun na ang pray to God always. Ining tawana, morning tawana nga, diyan yung yatagag balyo, palimbaho. Good kag simba, di yun yung malay. Una pa na si first. Excited kayo ni. Ito, kung matutag simba, excited mo ka. Paminaw na to nga, palimbaho na, excited mo ta. Matutag simbahan. Natawag si Cornelius, nalibuto nga tao, minadlukon sa Dios. Tao minampuan sa Ginoo kay tungod. Iyang yatagan, balyo, palimbaho, bangon. Ayaw, pinipray sa matagusan natong kinabuhi. Magsama po tang Cornelius. Wow, hindi na kayo ni. Kanilang tulo, fights na. Fights na. Ibuto lang tayo sa Ginoo. Tao lang kami nadlukon sa Dios. Tao lang kami nampuan diya sa Ginoo. Fights na rin. Tulo lang. No? So matagusan na ito ginabi. I hope and pray nga pinatakalimtan. Nga, in all, so matagusan na ito ginabi. Always remember yun nga. Natagan yun na itong value ba? Palibang. Kaya mo na ang gusto may tabo.
Amahan na mo nga langit nun. Salamat o Diyos sa imong pulong. Lord, sorry sa iluwa kami amahan sa mga utang nga among nahimo sa imong tubangan. Sa iluwa kami o Diyos sa mga faithfulness na nahimo sa imong tubangan. But Lord, salamat amahan kay tungod ikaw ang Diyos ng pagsultanon. Diyos nga kabalong mo sa po na mas tulod sa matagusan ng Lord, we pray Father God and we hope na sa matagusan na mo ang kinabuhi, may sama kami o Diyos sa kinabuhi ni Cornelius. Tao Ginoo nga dibuto diya sa pagsimba kanimo. Tao o Diyos nga minadlukon kanimo. Tao o Diyos nga minampuon diya. Amahan, tabangin kami o Diyos because dili idamo mahimo ang tanang kalaugan kung dili nimo tabangan. Father God, salamat Ginoo sa tanang utang nga imong ginatugyan dinhi kanamo. Labi na o Dios karong kapunon sa pagpaabot Ginoo sa imong pag-ampo diha kanimo. Among gilauman o Dios, imong kini paghatagan sa tubangan. Lord, salamat sa tanan Ginoo pasayloa kami sa mga kapasan na imo sa imong tubangan. Da sa matag usa, una Ginoo mong pagtuo ang mga discouragement. Amahan, wala o Dios, ibuli Ginoo kalipay kadasig kay tungod ang wala kami laing ginalantaw kundi ikaw lang amahan kung may nagtawag ka na ako. Dili pastor ang nagtawag, dili Ginoo membro sa simbahan ang nagtawag, kundi amahan ikaw o Dios mismo ang nagtawag kanamo ngano kami o Dios nisulod kung nagpadayon Ginoo sa pagsunod sa imong. Kanamo nga tanan o Dios karong kapunon among ibalik ang lungog maya ug pagpasalamat diha sa ngalan ni Jesus. Amen. Karon sa padayon mga hatag mga